Mabungahong kagabhion mga igsoon, sa dili pa ta matulog mamalandong sa tauna, sa makadiyot sa pulong sa Ginoo. Daghan nag-request na ako nga mag-live na kuno ko. Kay yesterday wala ko ka-live, today wala sa ko ka-live. So pasensya na mo mga igsoon, ako sang gires akong tingog kay wala ko itarong tulog kay ang event na mo last night kadlaw na minaabot, no? So sayo ko nakamata ganyan buntag, of course naamantay anak na ta responsibilidad. So paggaw ko, no? So mauna nga i-rest na ko akong voice, and then maybe tomorrow itugot sa Ginoo maka-live ta igsoon. But sagdi lang kaya pa man ni istorya, no? So mubo lang ni nga pagdasig igsoon before ta mga tulog. Ako nagaampo nga kamong tanan dia mga followers nata or naamo sa mayong kahimtang karon, mayong panglawas, puno sa grasya ug panalangin sa Ginoo, labaw sa tanan duol mo sa Ginoo. So nga kung himuon karon igsoon, nalang ko itubagon daghan-daghan na jud nang utanan ako ano niya. Murag ako ra bitaw gididma. Unsa daw ilang buhaton nga nganong ganahan man jud daw sila mutanaw og pornography. Nganong man nga dili man sila kalikay or dili sila ka recess ba aning addiction, aning pornography. Addict daw kay sila. Ang uban igsoon honestly na sa worship team. Ang uban igsoon leader na sa church. Pero ngano man gyud daw nga di man sila kapugong. And then ay nagangutanan ako nga, okay ra ba ni pastor? Normal ra ba ning masturbation? Normal ra ba daw ni? Okay? So ako ni siyang tubagon nga dili ako lang, apan ako ni siyang tubagon nga pinasikad sa balaang kasulatan. Amen. So akong basahon karon igsoon ang sinulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, 1 Tesalonica 4:3. Mao ning ingon ni Saint Paul. Again, 1 Tesalonica kapitulo 4 versikulo 3. I-check ninyo igsoon ninyong Bible. Nagaingon dire, gusto sa Dios nga magmaputli, okay? Na word nga magmaputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad. Again, ingon si Pablo sa 1 Tesalonica 4:3, gusto sa Dios nga magmaputli kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad. Abi nyo maigsoon kaning word nga masturbation, kaning kana siya mga igsoon nga addiction, nasulod na siya sa immoralidad. Unya nag-ingon ang balaang kasulatan nga kinahanglan ato ni siyang likayan. Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon si Saint Paul nga gusto sa Dios nga magmaputli kamo. Kinahanglan ang Ginoo mga igsoon nga makakita nato nga kana bitong maputli ta, nga mulikay ta ni, no? Aning gitawag og immoralidad. Pastor, immoral na kung makonsider din nga immoralidad ang masturbation. Yes, tanawa tagaan ti ka igsoon og lain nga verse. Ingon si Jesus sa Mateo 5:28, tanawa, speaking of immoralidad, nagtuo ta nga ang immoralidad kanarang adultery nga makit-an ginato bitaw nga nanapaw ta, minyo na ka nanapaw ta or something, or premarital sex or fornication. Tanawa igsoon ng Mateo 5:28-29, ingon si Jesus, apan karon sultian ko kamo nga bisan kinsay mo tan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sa sulod sa iyang kasing-kasing. So naay immoralidad na hitabo. Again, naay immoralidad na hitabo kay nakapanapaw man siya. Vice versa niya, either lalaki o babae mo tan-aw ka sa opposite sex unya, ang imong unahuna dautan. Let's say butang talaglaway, nakay tinguha nga dili maayo igsoon. So nakapanapaw na kangadto sa sulod sa iyang kasing-kasing, or nakapanapaw na kangadto sa sulod sa imong kasing-kasing. Kung mutanaw ka sa babae nga nakay hunang-huna nga dautan, okay? Nakay tinguha nga laway or something nga na igsoon, nakapanapaw na ka. So it means mga igsoon, pinakasibo ani ang masturbation nga naman. Kanang masturbation igsoon mao na mga kinabuhi na to sa una. Kinabuhi na to nga napatas kang ngit-ngit. Og number 1 ko ana igsoon. Ako na ning gibalik-balik. Asa akong testimony igsoon nga during my college days, no? Kung na mga classmate na nagtanaw dia, shout out mga brad, mga classmate, di ba tinuod, no? Ako ay pinakadaghan og mga skandal. I mean, mga sex videos sa ako ang cellphone. Ipasapasa nila, magpapasa sila igsoon sa mga videos sa ilang cellphone. Nagikan ako. Okay? So, kinabuhin ako ni masturbation. Labi na makasuyop ko. Mao ni akong tripping. Okay? So, nakay gi-meditate, nagtanaw ka
no, sa usa ka babae or babae man nagtanaw ka sa usa ka lalaki, ngimong una-una dautan laway nakakumit daw taog pagpanapaw sa sulod sa atong kasing-kasing. Okay? In other words, mga igsoon, masturbation, immoralidad na siya, immoral. No? Sala na, no? It is a sin, sala, against our own body, ingon sa Saint Paul, ana. Nya ang balikon igsoon ang balang kasulatan nag-ingon kaniya tong lawas templo nya himayao na tong Ginoo ani. So do we think nga malipay si Lord anang masturbation? Dili. Daghan nagsigi og pa-advise na ko ani, no? Nasa worship team ang uban na sila mga disciple, leader na sila sa church, pastor, unsaon ako ni nga di man ko kapugong ani, makapugong ka. I don't think nga dili ka kapugong. Pariha ta lalaki. Okay? Makapugong ta ano man. Naaman tay kita og self-control nga usa sa bunga sa Espiritu Santo. Self-control. Okay? Di ka kapugong kuwang sino tag panahon sa Ginoo. Something ana. So di ay padayono na to ni ang Mateo chapter 5 verses 28 to 29 na ay Yahweh igsoon nga gi-share si Jesus para makalikay ta ani, makapugong ta. Ang 28 ingon man to, apan karon sultian ko kamo, ingon si Jesus, bisan kinsa mo tan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa ing kasing-kasing immoralidad na. Okay? 29 dara. Busa ko nang imong tuong mata makaangin kanimo sa imong pagpakasala, lugita kini og ilabay kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa imperno. It means mga igsoon, kanidang immoralidad or masturbation posible tang ihatod sa naghisgod og imperno. Now, for us para makapugong ta ni igsoon, unsay gingon diri? Kung imong mata may hinungdan mga makasala ka, way lain sinugdanan sa immoralidad igsoon. Way lain sinugdanan unsay gamot, unsay hinungdan, sinugdan igsoon. Nganong makakumit og masturbation ang babae og lalaki. Ingon sirong uban mga babae na, pastor, appeal din, yes, daghan mga babae. Nagpa-advise na ko about ana. Okay, makahimo sila ana, honest kay sila, dili na ko ibutang sa screen mga igsoon. No? Babae og lalaki parihara na. So ningon sa diri igsoon nga kung ang imong mata may hinungdan nga makasa kalugita. So it means mga igsoon nga maon dili ni literal nga maglugit as tong mata. Ang common jud igsoon nga cause, sinugdanan o root aning sala nga masturbation, kani nga usa ka klase sa immoralidad igsoon, kaning masturbation is kani atong mata. So akong ikadasig nyo igsoon, pagbantay mo kung unsa inyong gitan-aw, pagbantay mo kung unsa inyong i-click, unsa inyong i-scroll sa Facebook, kay sa Google igsoon, ayong kumpiyansa kay magsugod na sa mata. Once makakita kang nagubo-hubo, di makita ka gwapo nga nay abs, makakita ka diha nga kabalo ka nga huyang ka og delikado nga mabagsak ka ani nga klase sa immoralidad igsoon, likay sad, no? Kabalo gali ka igsoon nga ma-trigger or I mean mapiligro ka ng dapita igsoon. Kabalo gali ka igsoon nga mao na imong kalayahon. Kabao man ka mismo nga mao na ang imong matintal ka ng dapita. Makakumit ka dali ra ka makakumit anang masturbation. Ako igsoon di ako gikan tanan magsugod sa mata. Mao nang ayaw kumpiyansa sa imong gitan-aw. Kabalo gali ka, kabantay ka nga kanang og imo na siyang ipenetrate, delikado nga ma-fall ka ng masturbation. Likay lihay nga pangayog pasaylulol pasaylua ko. Kaya kung mata na nakita nga dili maayo, wa na ko tuyo di nga man na mag-start. Apan kung imong makita na siya nga posibleng hinungdan nga ma-fall ka sa masturbation igsoon, nga imong i-meditate, imong tutukan igsoon, nga ma-entertain ka, klaro jud nga makakumit kag sala ana nga klase sa immoralidad igsoon. Para dili ka madala na igsoon, pagbantay sad. Atong mata gamay ra ni pero mao ni hinungdan sa dagkong sala kung di ta magbantay or kung magkumpiyansa ta. Again igsoon, ang gitawag og masturbation, sala na siya. Kay ngano man nay one time ningon ako nga sala ni pastor, pananglitan day wa koy hunaw-hunaon. Unya ako nang himo, no, ayaw kong ilara na kay dili na mo manifest, dili na siya gitawag og mahimo ang masturbation kung wa kay gihuna-huna. So in other words, masulod ang giingon ni Jesus ani nga kung magtan-aw ka og usa ka babae nga naa kay daotang una-una, nakasala na ka og pagpanapaw sa imong kasing-kasing. So immoralidad ang pulong sa Ginoo sa Santiago 4:7 ningingon, sukli ang yawa. Tanan ta gitintal, kami gitintal, samot nami mga lagad sa Ginoo, mga magwawali igsoon. Mao nay paborito atakihon sa yawa.
Pero depende na sa paghandol na to or unsaon na to pagsukol igsoon. Amen. Again, ingon si Jesus direksyon nga kung ang mata may hinungdan nga ikaw makasala may paglugiton kini kaysa kumplito daw ta og part sa lawas pero imperno ra ta padulong. Kung imo ni siyang sabton sa literal, maglugit jud ka sa imong mata, pero ang gusto ipaabot ni Jesus kung imong mata may hinungdan, pagbantay sa imong mata o kinsa imong gitan-aw, kinsa imong gi-entertain. Okay? Likayin ng mga talan-awon nga laway. Likayin ng mga talan-awon nga matrigger. What I mean is kanang mga lustful tan-awon, likayin na igsoon, likay, pagbantay igsoon. I believe if we have the Holy Spirit, konbiktaron ta, nak ayaw tutok. Ayaw tutok. Amen? Ako na nangibalik-balik, igsoon, the more we focus on the temptation or mo entertain ka, may bawaan ka sa yawa. Dili ka undangan, hangtod dili ka makakumit og masturbation. Depende na sa pagdala na to igsoon. Tanan, mga laki, babae, gitintal, tana. Dapat igsoon mo grow ta, mag-mature ta, unsaon pag-fight, ana, no? For me, igsoon, the best way is to ignore them. Once makakita kag mga laway, mga lustful, igsoon, mga gwapang babae, mga sexy, mga matso, nga laki, mga nindot, kay mga apil, butang talaga na, i-ignore na. Kabalo ka nga kaluyahon na nimo, ignore na, ayaw og focus, ayaw og penetrate, ayaw ka entertain, kay kung makitaan ka sa yawa na, di ka undangan. Again, magsugod ang tanan sa atong pagtanaw. Be wise. Amen. Kung kakita ka nga, uy, delikado, nag-Facebook ka, no? Or ibutang ka lang igsoon, kung kaluyahon dyan nimo labi na og maggamit na ka sa social media, then limitaki ang social media. Kung mahimo messenger ay gamita, ayaw sige tanaw na. Ayaw i-open ang imong Facebook nga kana bitong makakita kag mga picture ari ka sa messenger. Be wise. Nay mga pamaagi igsoon. And I believe when we pray, mga itagtabang sa Ginoo, giyahan ta sa Ginoo kung sa angay atong buhaton para maka-overcome ta ana nga klase sa sala kanang immoralidad. Kay niingon si Pablo, gusto sa Dios nga kita nga magmaputli, no? Okay? Nya kamo pinaagi sa hingpit nga paglikay sa immoralidad. Amen. Malikayan di ay kay niingon man diri, so posible siyang malikayan uban sa tabang sa Ginoo. O para nako kay hilig man jud ko gingana mao man akong kaluyahon sa una, the best way is to ignore them. Every time makakita kag mga lustful nga mga pananawon, ayaw entertaina, ignore. And then di man kalikayan nga nakakita ka, ayaw itugot nga mo penetrate siya, mo sulod sa imong unahuna ug sa kasing-kasing. The very first time nga musulod gani siya, mo cross sa imong mind, repent na yun, Lord, pasaylo ako, wa na ko nituyua kay nakakita kog kalit, mao ni akong kaluyahon. Amen. And then samtang mag-worship ka or mag-pray ka, magmalinawon ka, tinga ka nga maligon kag balik, ma-refresh ka. Kinanglan disiplinahon na to nitong mata o kinsa atong gitanaw or unsa atong kalingawan gikuy-kuy sa cellphone. Be wise. Dagang mga gayon nga natintal ta kay nagkumpiyansa og nagdanghag ta. Pero I believe so na ang Holy Spirit giyahan ta kung unsay angay natong buhaton para maka-escape ta na or maka-overcome ta. Igsoon dapat mo grow ta ning dapita. Ayaw itugot nga duwa-duwaan lang ka sa kaaway. But itugot igsoon nga ang kaaway tamak-tamak ka na to. Ang kaaway igsoon dili magmadaugon ka na to. Kay mas dako ang Ginoo nga nastong kasing-kasing. We are victorious. We are more than conqueror according to the Word of God. Amen? Again, sa nangutana niya nga sala ba na? Yes, sala ng masturbation. Mababae o malalaki, maningkamong tauban sa tabang sa Ginoo nga mulikay ana. Hingpit daw nga likaya na to kay gusto sa Ginoo nga magmaputli ta. And aside from that, ingon na balaan kasulatan atong himayaon ng Ginoo sa atong lawas kay gipalit ta sa mahal nga bili kinabuhi ni Kristo yang gihatag para nato. Amen. Usa ka gamayng pagpahinumdum nining mapungahon nga kagabhion. Ampo amping abanti ta kanunay. God bless everyone. To God be all the glory.